Sulod sa taas nga panahon ngadto sa publiko ang gideklara nga UNESCO Heritage Site ang Mount Hamiguitan sa Davao Oriental. Matod sa tourism consultant ug overall coordinator sa Mount Hamiguitan team Cynthia Rodriguez, daghang talagsaon og nagkagagmay na nga mga species sa mountain range nga angay panalipdan gikan sa publiko. Lakip na niini ang talagsaon og endemic flora ug fauna. Ang Mount Hamiguitan adunay 6,091 endemic species sa mga tanom, 102 endemic species sa mga mammals, 186 endemic species sa mga langgam, 160 endemic species sa mga reptiles, 76 endemic species sa mga amphibians, o 67 sa freshwater nga mga isda. Gipasabot ni Rodriguez nga daghan pang mga tanom nga paganganlan pa sa mga scientists busa angay kining ma-preserve. Pagkakaroon mahimo lang mataak ang Mount Hamiguitan sa mga scientists, researchers ug ubang advocacy partners. Hinuon mohimo ang Davao Oriental Provincial Government og interpretive center nga mupakita sa mga features sa heritage site. Matod ni Davao Oriental Governor Corazon Malanyaon, tukuron ang mga interpretive centers sa mosunod nga 2 ka tuig dito sa Mati City ug sa mga lungsod sa San Isidro ug Governor Generoso. Gideklara sa UNESCO ang Mount Hamiguitan isip usa sa World Heritage Sites niadtong June 23 dito sa Qatar human sa 15 ka tuig nga walay laing gideklara nga World Heritage Site ang nasod. Mao na kini ang ika-unom nga World Heritage Site sa Pilipinas.